Katsoy, mag-prank ta karon mga katsoy. Kubra na itong prank. Saan ibot ang diri aning kubra? Ginagawa mo. Enemy spotted. Oh my God! Sobra si! Oh my God! Wow. Enemy spotted. Enemy spotted. Ako mga dakar na ito! Sa kahar! Sa lutang ka parang na! Hulog mga din ha! Ano? Magaling kang kupal ka. Enemy spotted. Enemy spotted. Wow! Ginagawa mo. 3, 2, 1. Yes! Ah! Oh my God. You do. Bruh. Sana ha! Sana ha!